What's up mga ka-idol station? Karon tanaw na to ang akong ate Quencel nga buutan kay na siya ng laba karon. So let's go. So adto na to si ate Quencel nga kamulong laba. Gawasin ni siya no mga idol. So ang ako lang pong ganahan na ni ate kay kanang kugihan pud siya mga laba. Nice. Basta every Saturday siya gining laba. Hello ate. Laban lang anak. Sana all. Muna ni ang daily routine. Sana all. So, salamat ni ate nga nang laba, buutan kay siya. Damn! Na siya diri sa muang banyo. Laba ay landong raman ay kung dito sa gawas init naman ng karong panahon na dari nga na ako ipalaba kay naaraman pong wasing din ano yun siya. So atong ubanan sa gawas kay a few moments later katong tanaw stop it ato ang gawas. So mao ni amo ang gawas no ini po sa gawas inay lag-agas kay daghan may gagamit basta buntagod. Oh my god! Wow! Nara si ate Quencel galayhay na sa iyang uniform unto na mga itong init na di na maayo nga siya ang manghalay. So ang uniform man lang iyang ihalay karon kay ako na may manghalay atong daghan mga decolor. So kini lang mga uniform niya ang iyang panghalay. Dari ratataman mga idol. Be happy and be healthy. I love you all. Mwah, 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 mwah.